Manis mga damanon. Kung damanon ka, muna yung mukha sa imong mga daman. Hi everyone! Oscar here from Oscar TV. Welcome to my channel! Adventure tayo ngayon guys. Punta tayo ng Sikyop Adventure. Bali, isa sa mga adventure area ng Iligan, yung ano nila, mountaineering, tapos trekking, then caving. Balik na lang ako mamaya para mag-video natin yung lugar na yun. Peace out! A few moments later. Welcome back guys. Abot na mi sa among destination, Sikyop, Rugungon. Mao ni siya mountain resort diri sa Iligan. Ang iya diri is caving and trekking, and also naa siya gamay na falls. Muna siya murag underground water. Amo siyang adtuon, amo na siyang suruyon, among adtuon itour ta mo didto pag didto. So karon nata sa pinakatubangan gid sa kanang kuan, ari diri ang starting point sa Sikyop. Mao na siya murag headquarters diri na tanang mga visitors mo ari diri mo agi gid diri nya ang inyong kuan yung buhaton ikabot ninyo diri. Allowed man ang magdag food, pero sila ang ilang style is catering man. So ari gid mo order yung pagkaon. So magpa-cater mo sa inyong pagkaon diri. Naman sila yung menu, mag-order mo niya. Ilan lang lutuon. Fresh na siya inyong orderon, ilahab lang lutuon. So guman sa trekking sa lunchtime. So balik mo diri, kaon sa kwan sa inyong ang gi-order na pagkaon. So na may menu. Ang price reasonable ra sad baya, dili kayo ingon anak ka expensive din. So makaya ra sa bulsa kung group mo, mas maayo kay mas makatipid mo kay chip in kumbaga. So balik na lang ko niya, inigadto na to sa kuan, inigadto na to sa trekking na to para makita ninyo ang place, makita ninyo ang underground water. So balik na ko niya ha. Bye for now. Ari diri ang offering kung sa mga points. Muna sa isakyan pa doon dito motor. Na sir, kayo na sir. Ako na day. Kuha mo. Matag sa mi. Aw. Kopya man ni Pagkol. Go.
moments later. Morning stop dire sa motor gikan ka sa babaw. Kung pwede ra siya nimo lakawon as nature magid siya dapat ganin ta maglakaw gid para ma-feel gid nimo imong trekking gid sa nature. But siyempre akong mga kauban gusto mo sila magsakay rag motor so nagsakay na lang ng motor. So mo siya i-stop over dire mag-start lakaw padung sa cave on sa underground water. So karon nami dire na yung mga lokal dire na maligya dire. Muna silang mga lokal dire na nagbantay siguro, muna sila nag-preserve dire sa nature. Ilang gibantayan dire na dili mapasipadan ng matumang nature ba. So indot kayo daw. Ano siya ay dream catcher. Manis mga damanon. Kung damanon ka muna mo catch imong mga daman. Bitis banana. Mo ni mong guide. Kung wa ni mawagtang gid mi dire siguro kistanan. Ngano ang gitawag na sa saging sa unggoy? Kay mo kinaon sa unggoy. Mo kinaon sa unggoy gud. Sugad pa sa una. So wala ni makaon ng unggoy kay giputol na. Siya kay ang unggoy bisag asa man siya malibag. O siya turok mo siya. Kung asa nila o. Kung asa sila malibang adto dito magkuano. Pero anong gikuan man na siya? Anong giharabas o gikuan man? Anong magkuan na gamit. Wala ibisag maka. Kita pero da sa lalom na day pinakatsada day da sa lalom di ay. Mo na sign na nanakas Mindanao basta mo words na gamit na words tsada. Kaya kung kauban sa office sa Dubai kung magstorya na may taga Cagayan man to mingon gitong tsada mga tao din may kay mga taga mga Bisaya mga Mindanao ako taga Cebu man mo nang words mong gamit gid tsada. Pwede ra ba dito sa Malakaw no gikan sa dito sa babaw no? Oo, pwede ra sir. Mao ito gigong ginamo nga adventure gid siya kay if kung ma-adventure ka mo trekking ka ma-feel gid nimo unsa naa sa Sikyop. Unsa gid siya adventure gid siya kay before pa ta nga mo kuan adto dito makita kita sa atong mga kuan dito caretaker nga nana ipabaluta nga nana tong hikan. Mao din nga pag sulod na to makita gyud tinuod gyud ay tinuod gyud ay ka adventure gyud siya. Kano sa amin siya na discoveryhan day boss kaning kuan gyud ni ba na-discoveryhan ni siya dugay na pero develop ni siya year 2017 pag siya. Bago pa siya develop. So di pa kay ni siya kuan day. Mao ni siya ang Sikyop di pa kay siya noon siya nga tourism. Kay wala pa man siya kay na kuan sa mga tao na discover busa. Kami kuan gyud mi kuan mga pasalamat mi nga nay mga tao diri nga nanganhi nga sila pod maka-prove nga ang Rugo barangay rugungon di ay usnaday usa ka tourism di ay nga tsada kayo nga para pud sa iligan dungog pud sa iligan nga kuan siya ma-boost po na yung tourism business dire like mga balabal o makusog na siya di ba kay daghan na mga reader so ang style dire by schedule ang kanang moare or sa kinsa lang mag-walk in na lang na apoy mag-walk in sir na apoy magpabook so wala pagid kayo ni siya kanang nag-promote sa gawas bali ba niya bali ang promoter na mo diri sa aton treetop ang gitawag nga treetop bali ang Malizord gikan Malaysian siya mao kana siya ang ga-develop sa Daylayan Bukidnon sa Sibinsis mo na sila ga-develop sa sulod bali coming pa ilang mga project kay kuan pa man wala pa man ma-reserve sa DNR mao na dili pa sila kayo karon kalihok pa palihok human sila pirma na si DNR maka-full kuan na ilang kuan dire ilang implementation na ilang mga program na programs dire so mostly pagid ang nangare dire mostly is mga vlogger mo sila nangare dire para i-promote ang place primero naka-dire mga vlogger katong dito pa ang dalan katong buntod dito pa dahil kaya wala pa man yung mga panis sa gobyerno vlogger gito first time na mo dire katong sila kuya sila si Arellano kuan to Sidro ako gato kay ato Sidro Arellano si napay usa
Kaya nagtanaw ko siyang nagtanaw ko sila mga YouTube. Before ko ni ari dire, ako pag gisgot ako ang misis na mo ari mig Sikyop. Ako do siyang gi-research sa YouTube. So nakita na ko ang makaingon ta na mga prominent na vlogger sila Drew Arellano, sila si napay taga EBS na ABS sir. ABS-CBN ni ari dire gi-promote pod ni ang kuan, gi-promote pod ni na place. Bale mo ni entrance sa atong underground river. Karon siya hinay gyud karon atong tubig kay naigog gyud ni sa El Niño gyud. Ato pa yung ulan, ang ulan dire ato ba year 2019.
the love of vlogging.